Karong buntaga mamalit sa tagsudan nga redimid no kay kapoy na kay iloto gikan pa sa trabaho alang muluto pa tag isda o sudan diha perti ng kapuya. So akong himuon mamalit sa sa akong anak dito sa karinderya. So nagpilit-pilit ada mga tats sa kadagandagan sa akong gipili diha ang munggos nga ginataan jud ang akong napilian diha. Ako magud mga tats hilig jud ko ginataan o gulay. Kada adlaw jud na dili jud na mahimo nga dili ko magulay kay nga naman para binasa tong lawas og isa pa medyo payat-payat pa biya tagamay no. Og alalay na to pang paduga mga tats kan balbakwa kay nga naman sa wala tay partner mga tats kinahanglan po na to ang duga sa lawas no para pag abot sa panahon nga enkwentro na di na natay kabuga di ba mo nang gitakos ni ate ang sabaw diha mga tas og mga unod kay ako sang giingnan nga daghan-daghan na pud ate kay daghan-daghan pud biya mi og isa pa daghan na ang sabaw kay akong kanon dito bahaw ako magtakos ni ate mga tas iyan ang gihatag sa kuha kay nga naman pasin nami kay akong anak sige nagbakot-bot nga gutom na daw kaayo mao na ni karon mura pud nagtrabaho kita nagtrabaho dapat kita gani may nga nagistorya di ba pero okay lang mga tas kay nga na man mga bata gutom mo jud na bisag mga trabaho bisan nagsilpon-silpon na sila ako ra mo gatiman na sila mga tas kay inahan na to sa layo ng trabaho man kita ng trabaho pud para pud sila unta mabot ang panahon matarong pud na ilang utok no para mabot ang panahon kita na pud lang tabangan di ba ana lagod mga tats mo na atong sud ang bitbit na to diya og pag abot sa balay samtang giplastar tong lamis nga gamay mga tats mao din ang lugar nga amo ang giangkon-angkon mga tats kumbaga dili niya mangluti mga tats sa laktod nga istorya squatter ni mabot ang panahon demolition mi diri awa tay mahimo mga tats lokdo jud sa tong kagamitan na nag-asan mo ta mamuyo ni sa ilalim mo sa tulay o skilid sa dalan mo nang uban dira mga tats sige panaway sa kuha wala daw koy luti og balay pero sa amon to mga tats ang atong income igol may pakaon sa tong mga anak og pagpa-eskwela may man sila kay nakapundar sila og arang-arang pag ilang kahimtang kita ani mga tats isang kahig santo ka o say wa pay toka na ni kahig bitaw tats bisag unsa to ka pobre mga tats naa pud mo dot sa to pero ako masulto sila mga tats Ginoo nila bahala nila basta ako naning kamot ko para sa mga anak og isa pa wa mo ko nang hilabot og mga tao mga tats bahala sila kung unsa ilang istorya sa ko basta ako mga tats lami akong tulog kay wala ko nasagasaan nga tao ingan na raman na di ba da gutom na ato sa ni ate man tumalbak ko mga tats og ganitong gulay lay pa ato mga tats ba kini bitaw sige tagkaon ng isda o karne ang atong ginahuan mga tats mangita jud gulay no para sa ko mga tats nagdako mo taning kapobrehon nagdako taning probinsya or syudad tanawag ng matigulang dira mga tats sa unang panahon hilig kay sila kanong gulay tanaw lang edad karon abot ng 80 90 kita ani tagang kata sa ginog mga ingana mga tats sa bagay daghan na mga nanggawas karon mga chemicals or mga unsa-unsa mga tats nga angay ikadaot sa itong mga lawas pero naara na sa pag-amping sa imuha unya mo lang sa to kay ako sa ni enjoy ang sudan nga ready made ilihog na lang tag share diha thanks.